Kita inyong balay. Asa ma'am? Kato? Di man na balay ma'am. Court man na. Ay, buang. Kato ba? Pagsilo mong duha. Kana ang mga balay, oh. Hala, datuwa di ana ma'am oy. Ay, saman. Magunsa day ta diha. Ah, mga asay siguro tabay. Mas logic mo ba? Dating gawi ba? Ah, kabalo na ko, ma'am. Mamasko. Kana ang ganahan ba kay dahil si Silyo kay dato man sila. Pataka ra mo. Manguha ta ug mga maayhon nga pwede na tong mabaligyaan ang balaya. Sabot mo. Sige ma'am. 50-50 ta, ma'am, ha? Mga naong jud kay mo kwarta, lami kay mo pampakugon. Hayden, may ka ma'am oy. Sige na, ay na mo pagdakag istorya. Larga! Sige, ikaw na. Karon, dagko jud mo kuha ning balaya kay klaro kaayo kwartaan. Wala tao ang balay. Pabor kita kay, wala tao. Gani. Ingon si ma'am, bitbiton daw gutom sa atong makitaan. Hoy pasiloon. Ang sabi ko kaon na to, ani. Tura. Tara, kaon na to. Mani-mani. Kamu jay sige panghilabot dere, maong nay mga wala. Takloy, dako jud tagalina ni kibugat kay iba. Alangan, ingon man si ma'am, kutob sa tong makita, dalon. Mao di ay nang wala mo balde dere ug mga pala kay kamu di ay nangawat. Karon lang mo. Takloy, dalo tani naspan kimur mahalon ni ba? Sige, dala. Kwarta. Gidamay pa yung daspan o. Grabe yun ang hilabtanon kay way patawan. Ibutan sa ako ni diri, kay matupa ta sa unahan. Sige, kay para daghan tag madala ba? Karon lang mo. Karon kay sirado na ang gate. Bago kay Gerkon, Mahal kinapar. dalaon na to na. Tara. Karon lang mo. Impas ang hilabtanon. Wow, kwarta. Ay,